Karong holiday season, gibutyag sa Zamboanga City Hog Racers Association nga walay pag-usab sa presyo sa karning baboy sa syudad nga nagpabiling ASF free. Ani ang report. Gipasalig sa Zamboanga City Hog Racers Association nga magpabiling barato ang presyo sa karning baboy sa Zamboanga City karong bulan sa Disyembre hangtod na sa bagong tuig. Kini tungod sa sakto gihapon ang supply sa karning baboy sa syudad. Ilabi pa nga nagpabiling ASF free o walay natalang kaso sa African swine fever sa syudad. Ana sa 170 to 180 pesos ang matag kilo sa karning baboy sa palengke ug 200 pesos matag kilo sa supermarket. Sa mga magre-receive ng Christmas bonus ngayon o 13th-month pay, they will still enjoy pork, cooking hamonada at reasonable price. Samtang tungod kay limitado lang ang miyembro sa pamilya sa selebrasyon sa Pasko karong dunay pandemya, namatikdan sa mga dunay negosyo nga lechon nga mas daghan ang mamalit og lechon belly kung itandi sa tibok lechon. Kini tungod kay gawas sa mas barato kini nga anaa sa 1,500 to 2,000 pesos ang order. Sakto na kini karong pipila lang ka miyembro sa banay ang magselebrar. Doon naman gihapon hinuoy na malit og tibok nga lechon nga anaa sa 3,500 to 4,500 pesos ang presyo. Padayong pahimangno sa Local Task Force COVID-19 nga limitahan ang mga mutambong sa mga selebrasyon aron malikayan ang COVID-19. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao